3, 2, 1. Hayang ka, Talagang ang pulwang mo tari, kasla ka tayo mga nabunya. nagpapasi lawas na ba? Ay, dato yung bagbagada suling nga dalahin na. Nirahin na ito. Padalahin na dato yung nga hapon. Pilipino, akit kitaan. Padalahin na ito yung nga hapon. Gusto nung hapon? Sakang. Sige, ako ka niya. Ay, kakay ito nagbit-bitsuran ka. Picture, si cheese. Say, okay. Uto-uto. Sabay, sabay. May sabay. Sama. Picture kayo. Dapat pagbintak na isang di pang tarpulen kasi lagi dagi sangaw. Kaya nabatog lang apoy. Igamang kisahan, igamang. Kasar. Kasang prina. 1, 2. Aguray suling. Apa yan? Aglud-luding. Okay. 1, kasada di kasar na pictorial. Ito yan, igamang kisakan. Kasla kayo lang pictorial. Ipulasang pala tarupam. Tasilpon mo. Okay. 1, 2, 3. Si cheese. Ayan. May sabay. Pwede na masiripan ni Sulay. 1, 2, 3. Ayan. Panibilap mo tulubigat angkal. Mayatan. Awang ka no film na. Dato, yung tulubigat, isakit mo sa kasumrap gispilaan. Aday, di mo. Siya pala mangisot ang kalbuludat. Naglalako ka sabay. Titik 30 gold. Titik 30 Ay, Ay, ang kurkurinti kasi na. Kulta ka dyan eh. Ay, nagdadatay ko rin ka. Nga nagkulipagpag. Tilapia mga burburan din ka. Dito yung ang kuling tinte. Uy, dalag! Ngang kajay laang dalag, punsay. Kung bakit niya eksbigam kalapuste. Isukli ko ng... Maya dati armas mo ante. Ang nakamahold up dito eh. Kada pag-defense mo. O isukli ko ng ante. Pati plus like ka. Ayan, Angkal. Tinagan mo, Angkal. Joseph. Maapay, kasla ka mo nakalputan nga lawlawa. Joseph, anak kami madmadaman. Iba ang kinyak doktor. Doktora ko naman. When madam doktora. Madam doktora ko. Madam Doktora. Awan di madam na doktora ko. Doktora. Siya ka na mga madam. Attorney. When attorney ko na. When attorney. Ate Joseph, manutaw ng kulan nga Joseph. Lima pa lang. 55. Ay, 55. Nasa papan nakalungtot mo. Ada asawa ng kay Joseph. Madam. Awan asawa ay, na. baro. Binubalo. Awan, si Baro nga Putide. talaga. Ay, baak tagarudan. Si Putide, madi ka pa nagkakajuwa. At tamo. Dama na isalat iday. Napadasa mo kimino diday. No? Napadasa mo. Napadasang buton iti pimisok, di ba kay? Pumisok niya ba? Ampay. Talagang naawa Awang na. kanon, awang. Ay, nagrunutan. Nga mapay, nabagaspay mo laang niya. Awang kanon. Nabagas. Joke lang amin natin, Uncle Joseph. Aming ibagbagami dito'y ang angaw laang, joke laang. So, naimbagami nga, gwapo ka, joke mi laang. Di manong Joseph, anya trabaho? Awan madam. Awan, ay, sadot. Awan, kaya mo ti trabaho? Farmer, ay, manalong. Manalong ka magkaya. Among uncle, Trabaho na taday dyan. ori manalong kayo, proud na proud kami kinyayo. Tanong awang kanya, ano nga si kayo nga manalong, awan tilamuton me. Di may sa halata nga manalon kayo. Apay. Nagjijitambak ni Animal ka, kitaan baka dapat muhon na. Kasto di kay kayat ko nga kulay ti lalaki suling. Ay, dark handsome. Saan? Moreno. Saan mo? Black handsome. Haan? Nangay garaw. Color latag. Ayan, akal kastoy karami din tayo. Awan pa'y pulos ko ng ti asawam. Awan.
Iso nga, Awan. ipakilala da ka ti maysa nga napintas nga balasa. Yang amuda ka kaya mau. Wan, yang amuda ka. Talo na dagito nga babbalasa. Wan. At dalang ti maysa talagang ipakilala mi nga para kanyam. Wan. Baka amumikin nyam, di may talo na. Talo da. Kwat. Makatoy anak ko. Makatoy. Hindi gito yun. Ano makaasawa ka mo lang. Mabalin mo to matayon. Ayan, ipakilala mi kinyam Joseph, isuna ni Maria. Maria. Sabi na Joseph, ano ti Maria? Sige, agsikans kayo. At sasakyan na daw. Ewan, ni Maria, aan pulos nga makasao. Ay, umal. Wan, katungtungam. Ipagam tinagan mo. Check ni Joseph kami. Umal lang nga, isinyas mo tinagan mo. Na Joseph, kanang balisin niya mo yung nagamat na matarusan na. Kunam ani gamen, kasjay. Simbahan tapos kunam, St. Joseph. Winusaan kunam niya. Nasi ngay. Parmasya, St. Joseph, kumatang kaagas. Ulit. Sinyas mo, kasta. Nagmayaman dato yun yung ganak ko kuiman na, dadagana. Manaswerte ka nung asawang dato, yado, sular na. Ni Maria, ni Joseph. Joseph, ni Maria. Sige, shake hands kayo, garo. Ay na! Nabayat ti kulay na siga! Uy! Uy! Kasla karla, kape, tapos datoy, gata! Oy, saan nga kapiday ta? Nya nga! Pakashoot! Ay, kajay Maria! Ako, dahil yung Ay, amumitin Maisa. niya, ay, lalala. Talo na kami dagito. Talo na kita. Ayan. Tataka mo, Jimaysa mo, makatuyan. Sunamat ni Miss Josephine. Josephine. Kaapaya. Abay na Joseph. Bisaya, Muslim. Oh, ni Joseph, tapos ni Joseph Josephine. Bisaya ka man dahi. pakilala ka. Ni Josephine, makasaong ang tulang. Tulong. Bagam nagan mo. Siyak ni Joseph ko lang. Check ni Joseph. Piksaan, tulong garod. Check ni Joseph. Piksaan! Kita mulmulagatan na ka, di namang ngag. Kipik-pik sa matay. Piksaan, Joseph ni Joseph. Check ni Joseph. Check ni Joseph. Piksaan, uncle. Animal ka, titinit, bagam tinagan mo. Animal ka, masapol, bagam nga itutok ka mo ta speaker. Bagam nagan mo. Check ni Joseph. Nanggagnan, makatuyan. Agsikans kayo, sikans. Nagmay kulay dan sikans. Nagbaliw. Thank you, ate ko. Ako Salamat. yun, di pakilala ka nga talaga. Wan. Kasing pintas na ito uncle ni Ann Curtis. Nakatidugok na. Mistisa. Ay, kasing pudaw na pa ni Rupa Gutierrez. Nagpipintas pa'y tingipon na, kasla bukol ti mais. Ayan. Tata, wayaan nyo. Wayaan nyo man apo di tatarong marisuna dyan tilugan. Ay, abang may karoda po ni Jennifer! Jennifer! Tasok, anak. Wow, nagimar pa di background mo. Anong tanin? Animal ka, nakigtot pa eh. Makan, Joseph! Makan, kigtot! Makaregreg dati maasawa. May nagpaalaw ka no bigat ang Joseph Wine. Nakabiro ka. Ni Jennifer! Tulong lang karodan umalpay! Ay, ang kamatanagan ng girl, dati damo la pipi na. Kung nagaramit kayo ti ubeng, at ato maulis yo, di kalubam. Problema ba yun? Basi nga banag. Kasi gano'n lang. Kasde ka no. Gaman mo kayo, nakakasta mo dyan naman makadikdis no. Maasi ka uncle, awang pamilya na dati nga mangisakit. Sige, makiamam mo kayo. Ang kasumana may pugsong tangipong mo. Ay, si Kans. Talo lang karoon tatangipon mo, may pugsong pa dyan talo, animal ka. Gatanga, bawang kun magic sarap, ikirog ko. Si Kans kayo, Dan mugot na susumod, di ka makatal na. Sige. Awang mo susunod ata. Sige. Naapo kas lakay. Kami na kami rugrug ka, tatali na pipintas, nakaisip ka dati. Nakamurug-rug ka.
Kung kasano na nga maasawa na, kastapay, konsumisyon. Di ka babaklat ng aglakaya ka. Ang joke lang dahil. Oo, sige. Nakiride ko. Napakasikatan ang umanay tayo ni Oo. Ang kamadanagan na enjoy ka ni Jennifer anti-rabies. Oo, nakamatanagan awan rabies na datoy. No, adaman ti gita na datoy, adamo gini hospital gitayog, ad anti-venom da. Imaysa, ang makakagat datan ini. Wow, Siyempre ang kalpudpud. No, makaga na ka datoy na lamuyo lata, tapanay gugot. Baka isbukan tawang basol me. Ayan, tatakas tayo uncle niya. Oo, sige. At taterami din tayo. Oo. Akan siyong kami ti Ilocano song niingen. Yun niya tinigamak kinyam igamam kiniingen. No, kinulding na taulong, kulding ang mat ulo. Kasi Wow. ay na ulo ni Jennifer. Kasi ay manipot ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Uy, nagsimpo dati ka lang ay! Panginaan, nasingpo natin, may ang karuba. Managpatigaw. Manipot ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Uy, ingin kaya nakanotadulo ni Jennifer. Ay, kaya mo dito. Di tayo sunod. Diyak kaya't baka mapukoy suna, mapukulana. Ay, tuyak. Tika. Di ba na may dulo ni Jennifer? Naina. Say-sayatan kita, ibato ko kinyam dati video. May nagpasgar mo kami launay na buhok mo. Animal ka, kasla ka Dragon Ball, naka super sayang ka. Sige. Ay, tata, siyempre gasawa da nga doon. Apo. Nya mo da kita nga gulupo mo kasi nakalatukling ah. Mangubog na bilay. Animal ka, nagimar da kita gurong mo, mabaling nga pagingat. Tapos natutpik, nagkukut. Sabay bitog nga bitog. Hindi alam maasit na pagim animal ka, ipuson ka nga isa naut. Ay, kakatuyan, ito yun eh. Ay, gamima. Guldingans kayo. Kasi nagbabawir inana ng Tol Joseph. Pakisama mo lang, kapag lang oras mo. Ano samon uncle? Ang kut-kut, kasi si Kapay Lugi ah. Reg mo, dagita quicker ut taulong. Dagita lasing. Agsala dalag na. Ay, agsala kayo lang balsay. Tapos pangarigan dati kat kasaryo terapi. Wow, nandiyan ko, pasala na. O sige. Igka nam gisikot ng uncle. Igam sikot. Sikot lang uncle igka nang daytoy. Tagamin tilas nga nang igam datoy. Na ipurtidis di kalman. Tilas nga nang igam mo dati may isa. Nakumatos. Adi na udi ba't may magkam niya susuningin na nga baktiwiting. Oo. So ito'y kayan ti pagsurcham yung wino jay pakatayam. Pagswircham yun pakatayam. Yung pagsurcham. Pagswirchan. O, Igam dito'y sikat ka. ka. Ni Jennifer, babae lang ta dato. Babae datoy. Tapos nagdaukal na ang babae. Won. Hanga ukol na dyan nagbukol dito sinlang ng kulang. Najay. Jigoiter na nagpababa. Buklong dajay Alwadang bakla, baka madungsil na katan. Sige. Aguri ka mo Agsala nagar kayo. arbes. Sala kayo. Si kuya ka. Sige, sala kayo. Alay si kutom. Pero mag-asawa kan. Jennifer, dito'y kamot tenged. Won. Ano sampay lang ang Abo na unay, animal kamatay. mabugkol. Maestro, paso. Sige. Ayan, dakitingay na po. Itimantan ako, di donor. Ada po ti lansa dito'y lansaan niyo. Wapay talansa. Napanap na pa siya. Balasang katadata. Napanap na pa siya. Iti balasang. Napanap na pa siya. Diin ka mga ngin, patulog na sawaan. Hangka nga sumanao. Sumaplit na sang aw mo. Mataling mo daw data maasawa. Masapa ka nga mabalaw. Sige, mapapipito. Napanap na pa siya. Pasyar. Iti pilit. Panak nagpasyar. Iti Ako lilapit. Iti kulapit. Sige. Napanap ng pasyar. Kuna na. Ay Joseph, tumaron ka dito'y. Joseph ka at tugaw ka. Tugaw. Ay, tugaw kayo kas pangarigan. Umay ka nagpasyar. Tugaw ka, uncle. Ikaw ang kal. Mun unang agtugaw ti Apolobio, mauti jo Apolobia. Kasta. Tuwa ka mo tan Jennifer.
Joke lang dati, Uncle Joseph. Wow, namo serious one Baka ma-heart attack ka. Naina, talog pangal na ng Uncle Joseph. Duduwat ti pangal ti tao. Talog pangal na. Saan mo talo? Nikitam, pangalwan, pangalto, pangalbuan. Medyo malilis mo, dadali puspos mo. Ada pultak na si ka. Uncle, di ka dito nga. Ay, bangat dati di ubing ni duwa alipuspos na. Gasta. Di ka mo di ingin di kwa. Di murdong. Murdo. Ay, na! Igdaman da kita susum. Kasjay na, nag-iimar pa da kita susum ni. Kasla nakakapot nga ampas. Okay, mato yun na. Ay. Uncle, nasurutan din ba kami katay? No, niya tinarani ko ni Jennifer. Aramidan na kinyam ni Jennifer. Aramidan mo't kinay ingay. Naiawang pagibalusak. Oh. No, dinano ko ni Jennifer. Danugan ka. Ay, padasaw. Parusukak tarupam. Data nga kinabati mo ay, bala ka palsi eh. Gay. Ay, tayo. Inigamak ulo. Ay, Kasta. Inigamak ulo. Apay, impagam. Rubi-rubot tangipong mo. Hamo ako na lang kal jikanson inigamak ulo. Apay, may tapan na mo imamag. Naranggas ka mo nga lakay. Sino nagaramay? Si Kakano. Data nga kinaimpis mo, kulangan ka. Inigamak ulo. Naisa pa'y ulitin naman. Oh! Ay, mababay. Ito lang, kasjay. Simple instruction, you cannot follow shit. Ito English na. Inya tibabati ulo ni Uncle Joseph. Tut. Ang sukat kayo man, Uncle Joseph, dito yung Nagloading. ijay ka las kwa. Kasta. Ito yung kaingin. Ingin. Ijay ka kano. Kasta. Darso ijay ka abantanad dyan. May magdata kasta. Inya tibabati ulo ni Uncle Joseph. Inya tibabati ulo. One signal. Dito ito boy. Restart ka. Tut. Inya tibabati ulo ni Uncle Joseph. Muging. Muging. Tita, nalawang nga muging mo ang ka. Wow. Inigamak muging. Ay, muging. Ay, Basta. mababay na. Muging yan, Jennifer. Inigamak muging. Kasjay. Mababay na. Inigamak muging. Muna na. Ay, ayaw ka pa. Ay, ayaw ka. Inigamak muging. Ay, mababay na. Kasjay lang kasimple. Nyamutan. Tatay, panda mo imabag. Naranggas kayo. Inya, di ba ba tinugay? Mata lang ang asulukan na dati ng matame. Maday, Dito yung ito yung agong. Apay, tadi ka nakasawa ko, nagwapo ka mo. Wow, tatang nataraki itsura. ka mo. Wow. Ulti mo takting tupay, mamabtuog ka, dahil tsura na, sikang tukay nga tao. Wow. Gwapo mo niyang Nakapoy ka nga agaram. Nakapoy ka. Nga nagbabain siguro dati nga lakay. Managbabain. Ito yung garo dun agong. Inig ka mag-agong. Aguray ka suleng. Apay, Nagangsag. nang imbis mo ka. Napang ka nagpauwi, oy. Punasan. Hindi ta punasan tao, krado. Punasan. Basta. Mabalinan. Kaya mo punasan ko dyan ni Jennifer. Ano, nga masapo. Inig ka Agong. Agong makadugtugtong. Hindi ka mag-agong. Uy, kakasakpay. Agong makadugtong. Nagpintas di agong kangaduwa niyo. Kaya, Dato'y kasla palatang tinyo. Dato'y kasla dapan tipusa. inig ka Agong purara. Ay adayo kapay ay ayagat. Inig ka mag-agong. Agong makadugtugkong. Inya tibabati agong. Ay, ang mabali, nalang ang kawalan tingiwa to, kung kabutang ko mga kawalan tingiwa na datoy, narigatan, baka ma-impeksyon na. ito tayo entitime. Tinid, lisyan tayo tingiwa. Inong wakti. Naapay nga, igam titungtungan sulay. Mau. Kasano nga dati pangamaon. Ay na, kaslak, umong mo na ti biruruko dito. Umo. Maramidan.
Tungtungan tulagan. Na kasla nagsamal dito yung tilanit kas kadabrudan. Nato ito umot. Umubagal, umuningin. Inong wakti. Sige, timamong mo di timid na. Inong wakti. Muduldog mo dati Ang kagang angels. Kasla si Kapay Lugi ah. Ang kagang angels ko na. Mataya na. Nakatuwaramidan tatapay ungaw. Sapay niya pa nakaparamit insurance ko. Pagkaasi lagi niya may batik. Ang kagang angels ko na. Niya may rusok sula. Sige na, pata kayo mga babae. Takabang tarupan. Inong wakti. Dapat nakaparamit insurance ko suleng. Sige, de. Naungwakaw. Hindi nga nakita. Ulit. Inong wakti. Hindi ka mo natin ng sapul kwartan. Kami gamit kasi murok ka. Nakabasok ka ba? Lips to lips dati, 15 minutes. Hila ako. Basta si Kapay Lugi. Ay, buisit. Takkaban datagong mo. Dahil sa bata numalpasan, ibitukukin ang dati radyo. Ay, sige! Ay, nako, yaman pa ako. Tinig ka magtinig, ay mababay na. Tinig ka magtinig, ay adayo ka pa, ay ayatin. Tinig ka magtinig, ay mababay na. Inyat ibabati timid ni Uncle Joseph. Suso. Tengad pa yung Adam Damaji Suso. Apurado ka man. Kaya naman kay Gumti Suso may ginan. Ay, tita yun, tengad. Inig ka matengad, ay mabay na. Inig ka matengad, ay mabay na. Inig ka matengad, ay adayo ka pa, ay hayat. Inig ka matengad, ay mabay na. Ay, nasiputang kayo. Inya, di ba ba titungod ni Uncle Joseph? Baruko. Oy, Uncle Joseph, natanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Agpili ka niya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Kanawan kan ni guys. Asado ka no. Asado ka daw. Tanawan mo, tanong ka nga lugay. Tama ko. Kita mo susunod Upa, maguyod dato yun. Ang mga lugay dito yun. dito tayo baruko. Kita mo di barukong ni Jennifer. Siripo, mamudata kimriit nga muna mo. Guys, dato yan. Ang kalingin tinaramid ko tabarukong mo. Isumat taramid ang di barukong ni ingen. Kas dyan niya. Uy, ingen, di ba dapat daw kasangay ka? Damat ti photo kwada. Wow, nata di. Picture ang ganito duwa. Damdaman to. Dito tayo tayo barukong. Inig ka magbarukong. Pauyasan mo. Ay, abay. Margaryo ka. Inig ka magbarukong. Mati ka kasta. Ramas, ginaramit na. Ang lamig 1, 2, 3, 4, upat. Ay, pinuspos na. Di kaslat puspos tinyog. Pinuspos na. Pangasim, Uncle Joseph. Narigat ti mabibitin. Nasakit ti pusom. Joke lang ato, ipuspusin mo. Ay, puros mo. Bibi bra, paragpag mo. Animal ka, bimabayang ka. Nagimar nga sagpawan papaya tabarukong mo. Panay ribs. Inig ka makbarukong, ay mababay panaryo ka. Inig ka makbarukong, ramasa. Diba nga, di ka mo nag-utulog kami maraw. Inig ka makbarukong, duwa. Kidaot-kot ba? Gusto mo din asuleng! Ang
mong gawin ko na ni tatay ko, tatay sakbaya nga rumwan nga may agtuktok. Oh. Anak ko, no makakita ka ti kabuntunan. Oh. Saan mo nga iganan, tamanga no kibaan ta imam, gadtilon ko na. Mabalik ka magbari-bari. Inig ka makbari ko. Kaot, Uncle, kaot. Ay, yunod mo. Nairot dati nga laban. Magpili kang kal, pipit pinuubal. Kahut. Ay! Sinukat ta. Sige, dalawa. Tayo na naman, ariyag dati riinak sulay. Inig ka makbaro ko. Yunod mo dyan tibrak. Kaslay. Ang utang tatay, kaslay na suman nga baboy. Marami ba sa? Ay, ada yung kapay. Oh, ang kagingit mo. Ang kagingiit, ma-turn off ni Jose. Isina na kang asigot. Ay, Ako nga pag-intirisan data, daktul pa tasusong kung tasusong. ay, ada yung kapay. Ay, ayat. Inungwak ba? Oo. Gore ka Siyempre, simpak mo di bagbagik. Ay! Ano po, sakbayak ka matay, agi masakpay. Sintrom. Isintrom. Oo, pamamot sang dun. Ungo. Stop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Uy, suling. Nabalita mo, Aji, kuha naganak kita namin sa dyan. Ano na tayo dajay? Uy, isa ka na mo. Ano po nang man? Uy, adapay tikwa. The chismis tak. Lagay jay. Di na minsan. Aji gayam nga naganap. Ano, nagsangsari na pirpirme. Uy, iso pa tiring marti, labas tiwiting. Ano tinayan ni Mama Kibiyaya? Sayang. Sayang. Ano na isuplay? Ano na isublay? 10. Uy, ito naglako uong kinyami di kalman. Naglaka. Inya nga uaw. Na? Inya nga uaw. Uong nga mga do. Uri si kami na nag-digital talo ni Katay. 7, 6, 5. Abong siya ka ka. Nagkiting. Birthday na ito pa di ka di kalman. Diyan na pan. Limited. Kung doon ang kautog ka. Siyempre, umamag. Awan. Di pipit, pag-umuam. Medyo kupita. Habay niya kamay. Apo tong marinuor. Inungwak baro. Ada na ungwam? Ada na ungwam? Barukong mo amin. Awan tumuko. Angkal, tumakder tayo. Basta. Ito'y tayo, ayan take. Pusong. Pusong. Pusong ay sos. May isadangan lagay. Madanon ko dato'y panalpakag. Di tayo pusong. Huwag mong itangal. Pusong ay sos. Karubanan niyo. O, inkadyayon. O, di ay, abang pa'y sunat ko Hindi kayak gayong-gayong maput ko dito. Awan, nasigigid. Pagay ayak mo mo, aprusa. Sige. Inig. Baka kami sige nga talaga tagkagasatan. Sugar ko nagbaklak, tandiyak kaya tipipe. Inig ka magpusong ay maba. Inig ka magpusong Pusong ay laeng. mababaina. Inig ka magpusong kunala ay adayo kapay ay ayatat. Inig ka magpusong ay mababaina. Inya, di ba ba? Tipusong. Data, nagpautang tituwang kasi lang mo. Oo. Data. Tirabong. Delikado. Nayari mo lang kay Joseph Tirabong, inya nga rabong dataw. Giling. Oo, apit ang ilig. Basit. Alam ka Chinese bimbo kung nam kang mga natayag. Inkadyayon. Amay mo kaya? Asto, niyak kaya nga maapaw. Sige, dok, kutuwa kayo, agin na puto. Hanga mabalingan ni Suling tumapot ta babae. Babae, Tas itake, parehas nga ukulan, mabalin latawan maawan. Wow, sige. May gilaya mo. Ilaya mo, Uncle, ilaya mo. Hamutip tibabon ato yung uncle, baka piwis. Ilaan. Ikam tatay imat ang mamaling nga ikaman dati pipit ko. Kabaka umunag ka.
Nalawa dati Oo, nalawa data. Kaya mo umunag, uragi wayway ka nang junod. Parati ka pa ay maipumpunaw. Magigara mo pag interesan tayo, tanalawa. Dako ini, kasla pipit ti grade 6. Wow! Sigurado ka? Amwad, darasudos mo tayo, mamang to Joseph, damdama mo ta. Pipit ni grade 6 ko lang kalimlimtag ni Al. Pipit ti grade 6, edi 1998. Nice Layat. Inigaman ay di makatal na. Alap po itong Inigaman tingnan ay di makatal na. Inigaman tingnan. Oh! Ninaramin mo ngayon! Mag-inimos ka magta! manaktak kamot, mapanaw. Ay adayo kapay ay ayato. Naamo. Ay di makatal na. Master! Inigamatay na. Ay di makatal na. Inigamatay na. Ay di makatal na. Inigamatay na mo na. Ay iwat po ay iwat. Inigamatay na. Inigamatay na. Inigamatay na. Inigamatay na. Ay limtag. Nakabaso lang ang limtag. Limtag! Ay lumamalangan titugiti asinggan. Kasi nadagdagan. Kasjay karugit. Lalala na limtag. Uncle, nabigat. Gumatang ka temok sisilin win no. Dungapam ti ice day. Wen, tanumpos. Naala ni imbal si ka. Alright, palakpakan tayo manapo ni Uncle Joseph. Tumay sa sunaapo na paragsak ka datay amin katang arabi. Ayan, sakbay ti amin Uncle Joseph. Itigmiking ang day kay pag-video. Wow. Tika lang ang kalapay tayo penalpas. Antay final pass. Ayan, sakbay tayong alipasan Uncle Joseph. Agay kamampay di YouTube video tayo. Tamapalabas ni sumagmamanong aldaw. Mabuya akan dagiti kalugaram. Ijay YouTube. Dagiti nakapag-follow kung nakasubscribe. Iti Suling Daos Band. Alright, ayan. Once again, thank you so much Uncle Joseph. Inalada ka tatay jay. Tata itulog ka kamot. Wow, sinundo ka ijay tatay Uncle Joseph. Tatay tulot kamot lang. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kin Uncle Joseph. Tay tulot men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod. Ijay kayo laeng likod. Uncle Joseph, numailiw ka man kanya, mi Uncle. Ba't pataginip ka lang, ah? Badi ka nga papaamot, pinapakita tama nagbubutong kami. Kung datakay kaya mo, nga radyo, nga may sa istasyon, ti maala na, kat ipabalon mi mo. At damat, iti kwarta di bulsa mo, Uncle. Timbag la pamasahin, nga dumanon kini San Pedro. At apay mi jas, ulos, nga ipabalon mi, tano di ka nga aglamin, di biyahin. Si iliw kami kin kang agnanayon. Ang kamadalagan, takumplitun mi di siyam nga lualong. Tayo garo daw. Ay, kuray ka ingay. Siyempre, naadda iti tulod, dapat bili ng patitat tao. Adda dapat dagiti CVO. Oh, sige. Ne, kabagyan ni Joseph, gaggaden yun di manok, tano makakulipagpagpay. Awan ti tumaltalyaw tadakes. Kunwayaan nyo ba si Dita Apo, tadakes nga may sagid? Dagiti bag. Ubeng, tistayro di likod, sagay sa lang pansit kung dinardaraan lang anap-nap no, ti tabungaw, ti kargana. Sula na kabatugan tulong. CBO. Ay, tayo. Ay, wayaan nyo, ante, ti masagid na dati, suro na. Barangay Tanod! Nay, matupar mo, atong mo nga naibaws. Gadi pungdol. Ay, tayon. Awan ti naman talyaw. Siyempre, no, dati po rin na riya. Dapat nagdamat di set up da. Di ba, di unag? At ti angel di Oh, dyan. jak pay-payapay nga angel nga kasjay. Angel. O ka angel. Tayon. Angel. Siyempre, serbisyo ti Original merkado na merkado. pintas ti set up na, pintas serbisyo na dapat ada angel na. Nay, apay nga angel mga nangisit dayta. Kwak-kwak sa mo ti sumingot dataw. Haan, itik na to. Ngayon tayo garudan. Tulot tayon. Tol Joseph. Animal ka, angel ko na magkwak-kwak mo. Oh, Uncle Joseph, sapay la kumata na sayati pa kay karyam. Kasano ak ba kasangit at nagkwak-kwak-kwak kasano? Maminsan pa ikusaykan. Ay, Uncle ko. Ay,
kan Juicy. Ayan, thank you so much, Uncle Juicy, for being sports. Ayan. Alright, ayan, datama to na po. Iti first set meaning na kayo ba apo go awid. Ay kakadwa tayo pa apo aging gana alas 12. And kami ulit apo ti Suleng Daos Band. At apo ti YouTube channel ken Facebook page apo ti Suleng Daos Band. Paki-share, like, subscribe, follow apo ta ti YouTube channel mi apo. At apo ti 66,800 subscribers. Ayan, at ate apo sumagmamanong aldaw manay na yun ang apo ti subscribers. May maraming salamat po. Ayan ti Facebook page apo. At apo ti 322,000 followers. Ayan, pakinayon naman apo ta ginangyari apo ta dito mabuya tayo to apo di YouTube. Maraming salamat. Ayan, tagititi pa nakapag-follow, nakasubscribe. Aramatin yan apo tanong ti kastakot mabuya yun to. Iti sumagmamanong aldaw dahil ginang napasamak. Wino na arami tatang arabi eh. Kan kastamot apo, dagiti nakapag-follow, nakasubscribe, salamat. Nayunan nyo pa'y kumaapot ano ti kasta. Kat manayunan pa'y ti supporters, followers, kan subscribers me. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kan proud to be taga Asinggan, taga Karusukan Norte akmat apo. Kan kastamot apo, salamat iti pamilya nga nasitnan, iti nasayaat nga panagtaripato yo iti bonggo iti Suling Daos Band. Pangkay pangagaw awit apo, tati paimit at tangarabi ikas lahalo-halo. Umun-unog umimimas, rumabrabi puminpintas. Palakpakan tayo na Kastamot kiningin! Salamat! Naimbag! Ngarabi.